Pila-pila na ka kuha ni mong na kuha na kwarta. Nag-igorhan. Wag gini tabang mo dire. Wa ako ra ni. Dito ra pakargar man ako dire nya. Nayan lag alsad eh. So TV wag yun na. Gagi lang mga sakyanan dire. Wag ka pa paghog bisag 5 na lang, wag yun ka pahog. Oh na, arang itaw, nilihog na. Arang na dito, nanay nilihog, nanay nalooy. Isod tao kiri kahimtang ng tuhanan, taon. Ning kamot ng taon para lang makabugas. Kisa mo kato mo agi diri taon, kaluyin taon ninyo. Pwerte manginitan mo diri, tay. Oo, bantal lagi ta sa ako na nanay. Kalera sa. Kaniha pag ya, agi-agi mo diri kanina ya, wa mangika ka. Lagi oh. Abang arang lah na kay patag-patag na. Kuan Kay sa lubaong. bantok ni lahi ni paras giso kini siya mo kuaran mo siya kini mo bantok ni siya. Oh, gisom ni. Di ni siya giso Din, livestock ni. Livestock ni siyang yuta. Di mo ko are. Dito sa nas mo nga kuan ako sa nagitigom-tigom pangitaon ni mo yuta ano. Gitigo mo lagi ni mo haron lagi Tanaw butang dia. mura lagi nagsiminto na oh. Ako may gagabuno ni nga kanang mga naggahi di mga kuan ako may nagabuno ni. Kanang na maginana nga kuan kini mao ni mga yuta akong panggamit. Di ko nang giso kay kuan nang giso eh uwan ano. Aga. Manod pod. Ano di nga pareha ni kay kanang pagbo pagyan ana kong kuan bantok na sugod. Nga dili na maglisod ng nagit kuan di na. Taga diri ka. Ha? Asa minyo ade? Dire baha dari do raman mo. Imaglakaw pa kag uli ron. Awaan ay sakyanan nakasakay lang. Oh, mliti lang. To mag TV to yung karsada na, wala na ang mga lubaong. To, ito pa ni Agi. Wag ka itsa sa 5, wag ka itsa. Ngayon na ipag-agi nila. Siringan mo rin. Siringan mo rin. Ha? Siringan mo? Ronald. Ronald? Oo. Na kayo anak. Na. Minyo na ka. Oo. Ang mga asawa. Narasas mo ha. Yung more na yung yung tiil nga. Nanya pa. Wala na kayo trabaho na, wala kayo trabaho. Wa paman. Ani lang photo blas ako pag inabuhi na ko dire. Ngahoy. Gaso. Ako ganiya, wala si Agi niya. Ako muhatag lang kong skwinta. Ano mo, bahala ko kay kwarta. Oo. Muhatag lang kong skwinta. Ano mo, bahala, glisod ko. Ako lang nang ihatag niya akong skwinta. Oo. Oh, Salamat. salamat kayo. Oo. Si tingnan mo, Ronald Ronald apelido. Kabaluna. Diri sa Dapdap. Baha. Baha sa Liburon. Liboron. Oh, ano, ganyan, tapakan ng mga TV, oh. Ano yang itrabaho de kinina, yang itapakan ng karsada. Wagi kanuhuna og itsa ni mga nangagi diring motor. Oh, wow. Ya daghang kay salamat. Oo. Salamat ya. Palihog lang og follow sa akong vlog si Makoy TV. Si Manat. Salamat yo. Sige. Vlogger ko. Akong ikaw sa Wala ka na lang ako. ya siya ramang gol ya. Kera ya sa iyarang kuan ri ba. Ya ko gikuan na sa kuan tapak-tapak ri ba. Oh. Lagi wala ka lang ipagpunan. Adiri sa inyo wala man lahos Wala na. man. Dire ra kutob. Dire ko tapak. Wala ra na ma'am, dire ra ba man pala. Diara dire ko sa kasada niya gikuan na. Siya ra man ma'am na naan mo ta sa karsada. Di siya ra man. Wala.
Sige, salamat kayo. Dili ko salamat. Sige, salamat kayo. Ah. Sige.